Doon na lang kay guys, aeroplano. Tugpa sa God, kayo bibiasa mo, Korea mo. Pwede pa lang no, asa ka na sila mo no? Kay pangkuan man na God, kanang no? Kanang kuan ba? Charter ni no. Pinawa man, aman to. Dede ay? Wala man. Dako man. Buang lawa. Init kay Negros o kay nag ana tus kainit mo nag-aso. Na ana pod mi diri guys, nag-hike. Among iba gawas ang red horse, di imnon og bale. Singot ta kay ko guys. Nindot kayo dyan. Ang clouds. Murag ga. Padong dito na maghimo og kuan. Dagom. Tas. Dali dyan, eksaka. Ay, eksaka dyan. Kutasa ay. Guys. Nice kayo. Pag may diri sa AC guys. Human og hike. Ari relax og mga on. O di ba? Di mo hiyos. Sa ganahan mag check in na may kuan diri oh. Sana all lang na ay 800. Tuog mo diha. Ay sugot sa kalibunan day. Hi guys. We're here. Mga on ni humag jogging. Dili mi magpadaot. Napasingot ra mi. Oh, daghan man mag-tent dire. Grabe nang weekend. Na may mga rin magdag-tent, ari matulog. Balik jud mi diri dai. Ari matug. Puhon gani mag-experience pud mig kanang kuan dala mo mga junakes. Camping ba? Lagid. Katulong pud ko ibutang bag. Lagi dili kay to kuan no. Dili kay to kuan. Uy, wala pa. Tara. Wala ay, nagpalit kami daan. Nagpalit kami daan. Ato, hala. Suka. Na asa bikas. Asa? Dito sa katong daw ka katangan sa kili ba. Ay na lang asa. Ala, yabo to mo. Kay ako manggi. Wala oy sa katong. Gisulod sa U-box. Sala dyan sa'yo ba? Apay, yabo gito, biskot, maho, suka. Ang kanan mahusuka pag kuhaan mo. Wala, manoon. Buang na. Kanilang puro lumsito.
Yati. At yun, pakita yung suka noon, nangukay ko. Handa mo. Ang sili. Lagyan na kay ko. Shadow. Oh, dili mo klaro. Di makita guys, damit ko an ginamos. Nyara. Paminaw lang sa muda ko an balita. Asam na yung mga darling di ay. Wala, nagkuan. Duty man. Duty. Darling. Apa maning usa? Doon kayo tagay-tagayan diri dar. Amo lang man namig tagay dire. Hag ba? Diri na day mo. Dugay na oy pag opening bag-o pa lang gyud dire. Sige ha kuan. Kuan ko mo lami ba? Oh, bumbay. Kunan pag sito. Oh. Hang na kayo? Sakto tag dos jud ang sito. Dagko ah. Sa mahal pag di kaayo na. Ito slob ang sali. Kaparat. Munan sa nato be. Ha? Daghan bitaw ang lamok ay dagko kaayo. Oh. Bista. Ano pajama imong anak? Pagyamahan ang atong bata. Dabdabi na di ay. Ah, Nailukay dia. Mag bonfiring. Fire. nakay ko ano. May bayad lang ko noon. Ano di ay pisti. Nakay sa kayte. No, dagkutan ko. Ati bayan mo. Malahin mo nang dabdab na niya. Yawa kasakit. Kwe. Ang lamok di suso. Lulod ako ni. Gagmaya pa. Wala. Idag ko. Day, magdala tent day. Naibayad. Sila. Si Quinta mo? Murag wala basta imong tent oy. Ah, wala? Ah, wala di ay. Basta imuhan tent. Nakadag ko. Slam mo tiyati. Ay, sige magkuwan ko. Kuwan niya init. Ay, pundo ang tubig. Sikay ka. Tigil na si mama. Sus, buwak ahan. Guys, oh humba. Di lagi mo daot yung mag-jogging, ahaik di ay. Humba. Ya ginamos, kanay jud pinaka the best. Ay. Balang. Di taka agni anig kuan. Silingan. Human pasingot, daw kaon. Sino to tagaog halang. Jogging gamay kaon dako.